Kagahapon atong gisugdan ang unang adlaw sa Semana Santa o gitagaan kita o gipadayag kanato ang pasyon sa atong Ginoo. Din mao kini ang nagahatag kanato sa kinatibuk-an nga mahitabo ilabi na niining balaan nga semana. O mga igsuon, ang highlights ni ana walay lain kundili ang kamatayon ni Jesus diha sa krus. Siguro kung atong tanawon, kini nagpahinumdum kanato sa atong partisipasyon, sa atong pakigiusa og labaw sa tanan diha sa atong pagsulod sa kinabuhi ni Kristo ilabi na sa iyang pagpakasakit, kamatayon o diha usab sa iyang pagkabanhaw. So mga igsuon, ang ato mga pagbasa karon una sa tanan, kini nagpadayag sa paglarawan kanato sa usa ka sulugoon nga masinugtanon sa kanunay naminaw, sa kanunay nagbuhat og unsa man ang gisugo kaniya. Ilabi na ang paghatod sa gugma, kalinaw ug hustisya. Ug nasayod kita nga kini gikan ni propeta Isaias naglarawan sa anak sa Dios, din ang amahan nagpadala kaniya aron pagluwas kanato, paghatag og bag-ong dagway kanato nga diha sa mga sala na bag-o apan anaa siya pagluwas kanato. Sa atong ebanghelyo karon, usa ka presentasyon din ang ebanghelyo naglarawan sa gugma sa Dios alang kanato. Siguro duha ka personalidad ang atong makita dinhi, si Maria o si Judas. Si Maria nagpadayag sa iyang extravagant action of love. Ang dakong gugma niya diha kang Jesus. Wala siya masayang kung unsa man ang iyang gibubo nga mahal nga pahumot ngadto sa tiil ni Jesus. O gani, iya pa kining gipahiran sa iyang buhok. Matod pa ni Kristo, pasagdi siya tungod kay kini usa ka pagpadayag sa iyang gugma kanako, ilabi na sa pagpangandam sa iyang paglubong. Mga igsuon, manindot nga pamalandungan nato kini diha sa atong pagsalmot nining Semana Santa. Andam ba kita nga mohatag sa kinatibuk-an sa atong kaugalingon, pagpadayag sa atong gugma, dili lamang sa atong pagsalmot o partisipasyon, apan ang atong kinatibuk-an nga pagkatao diha sa atong pakikiusa kang Kristo, diha sa atong pagduyog ilabi na sa pag-uban kaniya, sa paglakaw diha sa pagpakasakit o sa iyang kamatayon. Siguro ang usa ka personalidad, si Judas, nagpahinumdum usab kanato sa usahay nga posible nga atong pilion. Si Judas atong nahibaw-an nga nasayang siya sa gibubo ni Maria ngadto sa tiil ni Jesus nga pahumot. Ang iyang hunahuna nganong dili man kini ibaligya aron ang halin ihatag sa mga kabus. Apan ang iyang hunahuna dili gayud ang pagtabang sa mga kabus. Apan ang iyang hunahuna mao lamang ang siya makakubot og adunay sa lapi nga ingon niini. Siguro mga igsuon, it is not just about money, but sometimes it is about our own attitude and characters in our especially in our way of dealing with our relationship with Jesus. So mabitaw na nga nining panahon sa Semana Santa, kita giauhag diha sa matinud-anon nato nga paghihiusa ngadto kaniya. Siguro mangutan nato sa atong kaugalingon,
human sa akong daghang mga adlaw ug semana nga pagpangandam diha sa panahon sa Kwaresma. Ako kaha makasalmot nga puno sa kalipay ug ang tibok kong kasing-kasing diha sa akong pakighiusa kang Kristo. Atong hinumduman, dili sayon ang atong pagsunod kaniya niining semana. Kini nag-awhag kanato nga kita mahimong ligon, masaligon kanunay diha sa Ginoo. Apan atong hinumduman nga si Kristo mag-uban usab kanato. Sa tanan nato mga sakripisyo, wal dili siya mubiya ug dili siya motalikod alang kanato. Sa mga igsoon, hinaoton ta nga kitang tanan mahiusa kaniya dili lamang diha sa pagpakasakit ug kamatayon, apan mahiusa kita kaniya diha sa iyang pagkabanhaw. Amen.